Adun lagi pagsalig gihapon sa Ginoo bisan ang uban na luya o atog yung panikamutan nga itabakdan. Panikamutan nga ato pong po sila nga mubalik pud ang kadasig ug ang kalayo gyud sa ilang tagos sa kasintasig. Inuod yun na nga mas yun nga magpaundayonan yun na ito ang itong kaluya. Maluya kita. Sa high good mawala ka na sa labi na good. Lisod yun ni kanila binagit sa Domingo. Dila yun kung imo ang panan. Dila yun kung undayonan ni mo ang kaluya kung mawala din mo gana sa pagsimba. Labi na sa Domingo kay murag mawag yun ni ang murag highlight sa tibok simana ba. Patog yung pangayon sa Ginoo nga nahutay kita ug mabalik ang uban nga kaluya. O sa dili patamad sa pulong no, mag-ampo sa ta. Yes Lord, nabigamanan ka God, salamat Lord God sa higayunan ay maghatag karon ka namo Lord God no walandong ug magtuon sa imong pulong Lord God. Lord, andama ug hinluoy ang matagusan namo kasing-kasing Lord God. Aron gayon mapenetrate ang mga pulong Lord God ug masalud gayud namo Lord ang espirituhan nga panalangin Lord God. Na imong giandam ka namong tanan karong kabuntagon Lord God. Ug Lord, ang tanan gayud ang pasalamatan kay wala gyud mahimo kung wala ka. Ang duhog ug himaya Lord ang ibalik din kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Pero as gud ni pero as ani or gud ni siya kanang burag story ra ba. I-share din ako kay burag na natandog ko sa pero sumbingan na siya ba pero kanang dako gyud siya kay mo sa matag usa kinabuhi nato kung atong apply or apply ko sa atong matag usa kinabuhi. Kani nakaduhog siguro mo mingon ang sa katawo nga unfair ang Ginoo sa kaingon ta nga makadungog ka sa laing tawo ba nga unfair mo kay ka Lord or makaingon ba ka nakaingon na baka ana sa imong kagalingon sa Ginoo nga or unfair kay ka Lord nga nang sila naingon ana na akong ipangayo pero wala ni mugata sa kuha pero sa ilaha murag grabe kayo sila nga, bis na ana sila, gidungagan pag nimo. Makaingon na ba nga, pangayon nimo na sa Ginoo, pero wala gihatag sa ilaha, ay wala gihatag sa Ginoo sa imuha. Kaingon na ba ka nga, bro, unfair kayo ka Lord, kaingon ba ana sa Ginoo, ug atong yung, atong manang karon unfair ba gid ang Ginoo sa matag usa kinabuhi sa tao. Ug nako i-share na kining sumbingay, taas-taas na sumbingay, pero kanang atog yung sabton, o atog yung kanang ngayon sa Ginoo nga masabtan, pero kung sa'yo pasabot sa Ginoo, ani nga sumbingay, kay kung ako lang ko sabton, ani, kanang taas, dako kay siya kayo mga sa mga kinabuhi yun, nga malahutay kita sa unsa ang mahitabo sa atong mga kinabuhi. O kani nga sumbingay, nagalisgot siya sa adunay upat kaako maginganlan og si Mateo Kabalo nakaduhog na bamuami og kung nakaduhog mo maayo kung wala pa maminaw ta. Adunay upat kaako maginganlan si Mateo, Marcos, Lucas ug Juan. Ang nangayo og tabang sa ilang lulo aron mahino ng isa kabalot nga hindi nga ilang nakit-an. Dayon silang giignan sa ilang lulo kung unsang pamaagi gusto nila kanang bahinon ang kindi. Pamaagi ba sa Ginoo o pamaagi sa tao. Nagasinabot ang upat kaapo ug mitubag nga sa pamaagi sa Ginoo. Nagasinabot ang upat kaapo nga kanang sa pamaagi sa Ginoo gusto nila bahinon o kindi nga ilahang nakit-an. Ug excited ang mga bata nga kung unsa ang pamaagi sa Ginoo sa pagbahin sa kindi nga ilahang kining nakit-an. Dayon mingon ang lulo nga ipiyong ang inyong mata o ibukhad ang inyong mga kamot. Ang upat ka bata ipiyong mata gibukhad nila ang ilahang mga kamot. O gibuhat kani sa mga apo o ang matag usa nakabaton kung unsa ang para sa ila subay sa plano sa ilahang lolo. Sa ilang pagbata, sa ilang pagbuka sa ilang mata, may pahiyom ang tulo ka mga apo. May
nipahiyom si Marcos, si Mateo o si Juan. Pagbuka nila silang mata, pagkita nila sa ilahang kamot nga naikindi, nipahiyom sila. Nipahiyom ang tulo ka bata nga si Marcos, Mateo ug Juan. Sa dihang ilang nakita nga dunay sulod ang ilang mga kamot. Apan nabago ang ilang panagbuhay nabago ang panagbuhay ni Mateo ug ni Marcos. Nausab ang ilahang katong nalipay sila pagkakita nga nakindi lang kamot. Nausab ang ilang panagbuhay ni Mateo ug ni Marcos sa dihang nakita nga mas daghan kaayo kang Juan. Daghan nausab ang ilang pananakay siguro si Mateo Marcos gagmay lang yahan. Nakita nila pagtan-aw nila sa kamong ni Juan perting daghan na iyahang bahin. Daghan kayang hindi nga gibahin sa ilahang lolo sa ilaha. Samtang nagmasulubon si Lucas tungod wala man siya nadawat nga kindi. Sa upat ka bata si Juan ang wala jud kadawat maski isa kindi. Dayon mitingog si Mateo nga nagingon, unfair man kayo nilo, napulo ra kindi ang ako, samtang daghan kayo kang Juan. Si Mateo, napulo ra yang nadawat, nasina siya kang Juan kay daghan kaayo iyang labahin nga kindi. Dayon mitingog si Marcos, ako gani isa ka buok. Si Marcos isa ra iyang nadawat nga kindi. Dayon mitubag nga masulupon si Lucas. Ako jud kay wala ko'y nadawat. Si Lucas wala jud maski isa. Wala jud siya nadawat, wala siya tagaan sa iyahang lolo. Dayon mitubag ang ilang lolo nga nagingon. Ingon ana muhatag ang Ginoo. Kay gusto man nila ang pamaagi sa Ginoo, mao tay pamaagi sa Ginoo pinaagi sa ilahang lolo pod. Kay mao tay ilang gipangay nga pamaagi sa Ginoo. Usahay dili pare-parehas ang kadaghanon, apan sigurado nga naa sa dakong katuyuan aning tanan. Maski daghan imong nadawat, tama ra or gamay or kulang di kayo or wala gyud naagi katuyuan ng Ginoo. O siya ra joy nasayod kung unsay katuyuan niya ana sa tuwang matag sa kinabuhi. O atong padayon siya lamang ang nasayod na subay sa iyang pagkaila sa inyo. Mingon ang lolo sa mga bata nga gusto ba mo makahibalo nganong ingon ana ang pagbahin sa kindi sa inyo ha. O mitubag ang mga bata nga mingon ang lolo sa ilaha, kaila nakaayo ko sa inyong tanan. Kumbaga, kung natugikwa sa atong kinabuhi, nakailag yung Ginoo sa matagusan nato. Kasi kinsa pa ka, o kinsa pa yung trabaho, o kinsa pa ka nga powerful sa tanang kalibutan, nakailag yung Ginoo sa matagusan nato. Kaya siya din itong magbuha sa ato tanan. Kaya pag kung sa kadagha sa tao sa kalibutan, nakailag yung Ginoo sa ato nakailan nakaayo moiging sa ilahang nakuha sa ilahang nakaayo po sa inyong tanan. Kung nakuratan ang mga bata apan padayon ang istorya nga padayon ang lulong ng istorya. Ikaw iyahang ipasabot nganong ngon ato ang nadawat sa mga bata. Ikaw Marcos nga isa ra kabuk ang nadawat. Nalipay ra ba ka sa imong kindi nga nadawat? Yang imong tanan si Marcos nga isa ra ang nadawat nga kindi sa bata. Dayon mitubag si Marcos nga okay ra ko ani lo. Dayon mitubag ang lolo. Kabalo ko nga dili pa ni paigo para nimo. Apan gitagaan ika og isa ka buok aron makakatuon ka pagpaubos sa imong garbo o magpaubos sa imong kaugalingon. Aron makakatuon ka nga mangayo sa uban o makabalukod ka kung unsay pagbati kung ikaw na yung mangayo. Mani, kanang itagaan si Marcos sa iyang lolo sa nakabuok. Tungod gusto sa iyang lolo nga makakatuon siya pagpaubos siyang kaugalingon. Kay katong isa maghatag sa iyang lolo siya, kulang pa man ito. Kung ikaw bata, tagaan isa kabuok, kulang yun na kay simuha. Kulang pa gusto gihatagan siyang lolo isa kabuok kay aron makakatuon siya pagpaubos sa iyang kaugalingon. O
makakapon siya pagpangayo po sa uban. Dili jud ning udautan nga mangayo ta sa uban po kay mo na isa po kay edukasyon nga nag-focus kasi mo kaugalingon kay kanang barangay kulang pa sa imong panginahanglanon. Manay gusto ipakapon sa iyang lolo sa iyaha ni Marcos. Ug ikaw, si Mateo, nga napulo ka buok ang nadawat nga kindi, mas daghan kay kang Marcos. Nalipay ra ba ka sa kindi nga imong nadawat? Dayon mitubag si Marcos. Okay na ko anilo, pero tung nakita na ko nga mas daghan imong gihatag kang Juan, medyo nalain ko. Dayon katong si Juan katong daghan kay siya og nadawat. Dayon mitubag ang lolo. Mauna mismo ang hinungdan. Kabalo ko nga dali ra kayo ka masina o magsilos. Bisa na anay imo. Apan karon buot ko nga makakon ka nga makontento kung unsa lay naa sa imuha. Makakakon ka nga magmalipayon sa kung unsay imong madawat. Nga makita nimo nga posibleng mas gamay ra ang nasa imo kaysa sa uban. Apan imong nakita karon nga naapay mas gamay ug nadawat kaysa nimo. Only usahay nga realidad sa kinabuhi sa tao nga nara imuha pero mangita pagid kaglain. Masina ta sa atong isig ka tao, masina ang mga tao sa ilahang silingan, sa ilahang kanang daghan kay sila, ingon daghan kay sila nga gusto niyong Panginoon, bisnana dito kayo na nakaimuha, burag kulangan pa ka, munang ning ang naay kasina sa kinabuhi sa tao ni ang burag na ay batasan si Ananis sa itong batas, si Mateo, si Marcos, mo na siyang naa siya kasina, kay kasina na siya iyaha, gusto pag nasinagyan ko siya kang Juan, nadaghan kayong nadawat nga hindi. Kang Juan, ikaw Juan, ihatagan ta ka og daghan kay gusto ko nga makakapon ka, muhatag ngadto sa uban o mawala na sa imo ang imong pagkahakog, ang imong pagka-selfish kay tungod nasayod ka kung kauno na nimo tanang pindi, dili na ikaayon nimo. Manang si Juan kay manang gidagaan og daghang kayong hindi siyang lolo kay aduna siya batasan nga hakog o makasarili. Manang gusto ipakaton siyang lolo nga mahatag po sa uban para mawala ang iyang pagka-selfish o pagkahakog. Maning dili ay tanang higayon nga doon tayo abundan siyang panalaginan dito sa Ginoo para sa ato ha. Kung dili panalangin na sa Ginoo para po i-share sa uban. Amen. Mao jud niyang gusto ipakaton sa iyang akuhan kang Juan, ulit itagaan siya daghan mo ginakbilingon nga naay mo dito mga tao nga binalanginan ta sa Ginoo pero wala sila nagtan-aw sa panang panginahanglan po sa uban. Kaya maunta na gusto jud paabot ko sa Ginoo sa ilahang mga kinabuhi gyud. Nga usahay nasilati pod na usahay jud sa realidad na sa kinabuhi sa tao nga totoo nga para lang jud tayo imuha ng mga panalangin. Wala jud ka nagtan-aw sa other side nga gusto ko sa Ginoo nga i-share ko nimo sa uban. O sanata. Dayon masulog-on pud nga nangutana si Lucas. Ako lo, dili ba ko nimo lab kay wala man ko nimo tagai? Dayon nitubag katong si Lucas wala siya nadawat. Dayon nitubag ilang lolo. Gihigugma ta ka Lucas, pero kahinumdum ka nga gay nang buntag lamang ka nireklamo tungod sa sakit sa imong ngipon ug kon pakaunon tanako ani kabalo ko nga masamutan ka kadaot sa imong ngipon ug dili ko gusto magantos pa kag samot tungod kay gitagaan tika og kindi. Si Lucas, wala siya gitagaan siyang lolo kay nireklamo siya nga sakit ang ngipon. Ug tagaan siyang lolo mos mosamot. Wala ang sitwasyon sa usahay sa itong kinabuhi nga si makadaot, buhatod yun. Ang Ginoo yun, gusto ka mangayo, kaya makadaot man sa imo ha, dili hatag sa Ginoo. Kaya makadaot man sa imo ha, mo po na nahitabo sa sitwasyon ni Lucas, na wala siya tagaan siyang lolo, kay
ningreklamo naman siya nga sakit ang ngipon. Kung tagal pa siya, mas musamot ang kasakit sa ngipon o dili gusto sa iyang lolo nga mag-antos, mausab na ang Ginoo, dili gusto ang Ginoo nga mag-antos unta ta. Pero kay dahil tag-ulo, gusto ginato kuhaon, manang mag-antos gyud ta, kung dili kita maka-realize nga dili gyud ito sakto. O dayon giyakos ni Lucas ang iyang lolo ug dayon misunod ang iyang maigsuon. Dito mas labing nasabtan sa mga apo ang mga hinungdan ug katuyuan sa ilang lolo nga ilang nadawat nga hindi nakasubay sa ilang tinuod nga gikinahanglan. Amen. Dako kayo kahimuan sa atong matag sa kinabuhi gyud ang sumbingay sa mga apo, sa lolo, babahin sa kindi. Ang hindi nag-represent sa manalangin na ito mga madawat nga dili dito na nang higayon nga natuman ako ang gusto. Nadyo tanan, nadyo katayuan ang tanan, makabaton ng kaugdaghan, makabaton ng kagtama-tama, makabaton ng kulang, o wala dyan. Nadyo katayuan ang tanan. Kakausa lang kasumbingay nga nagingon nga yun ato hatag ang Ginoo. Subay yun sa ato ang mga kinahanglan. Posible man sa mata sa tao nga unfair ang Ginoo. Sa mata sa tao maayon nga unfair ang Ginoo nga nung dili patas mo hatag og panalangin. Dili patas mo bless ang Ginoo. Makaingon ang tawa na sa matag usa na to apan ang tinuod ang tanan aduna gyoy katuyuan. O subay gyud sa atong gikinahanglan ang gihatag sa Ginoo. Mayon kulang man ni Lord, pero dili gid ka kulang. Ikaw lang gid nahula lang ilang nimo ang kanang gusto nimo nga kulang, pero ang Ginoo gyud nakahibalo nga dili gid ka kulang. Dili gid kulangan ang hatag. Dili gid kulang ang hatag sa Ginoo sa imuha. Say lang gid kaning kuan lang kita, insist lang kita nga kulang gid ni Lord. O bisan ang sobra, ang kulang, ug bisan ang kawad-on na agyoy katuyuan. Posible nga sa mata sa tao unfair ang Ginoo. Tungod kay usahay dako panalangin naimuha nga wala sa uban ug naapoy mga gusto nimo nga wala sa imuha nga naa sa uban. Manang kaingon ang tao nga unfair ang wag unfair kay ka Lord nga imbis ako nanikamot ko, imbis ako nga kining nanikamot ko pagpangalagad nga no wala na ako nakuha. Manang rin usahay nga ipangan sa Ginoo ay sa tao ba sa Ginoo nga burog unfair pero dili jud unfair ang Ginoo. Gihatagan lang kita sa Ginoo sa atong angay jud gikinahanglan kay kung ato subayon ng pagampo nga give us our daily bread. Dili lang jud na panginahanglan lang jud nimo sa matag adlaw. Ang dili needs lang jud ang kanang brag i-provide sa Ginoo nga kanang immediate jud na i-provide sa Ginoo. O kang kanang imuhang kanang once nimo imuhang mga gusto kinahanglan din nimo pangayo sa Ginoo. Kanang makita sa Ginoo nga kanang imo bilang kinasing-kasing o dili jud na makadaot sa imuhang mga gusto. Ang mga daily needs lang yun ang kinahanglan kayo immediate nga i-provide sa Ginoo sa ato. O atong tanawon dira sa Paulo sa Ginoo sa Roma. Roma 9 Roma 9:14 hangtod 18. Nagaingon ang pulong sa Ginoo, unsa may itasulti ta karon? May pinalabi ba ang Dios? Wala. Kay miingon siya kang Moises, kaluy-an ko katong buot kong kaluy-an ug higugmaon ko katong buot kong higugmaon. Sa ato pa ang pagpili sa Dios walay pasikat sa pagbuot o sa buhat sa tao kundi sa kaluoy sa Dios. Kay ang kasulatan nagingon kang paraon, gihimo ko ikaw nga hari aron ikapadayag. Padayag ko ang akong gahom, pinaagi kanimo og aron ikapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaluy-an
o pagahimuon niya ang kasing-kasing pagahion niya ang kasing-kasing at kung buot niya. Amen. So, i-allow sa Ginoo usahay nga naisay ko nga mga panghitabo sa mga kinabuhi aron gyud ma-display ang pagkagamhanan gyud sa Ginoo. Makita gyud nga unsa kagamhanan ang Ginoo sa mga kinabuhi bisan unsa kadako sa tong problema o ngay lang gyud pagiya sa Ginoo. Malabangan lagi ang Ginoo o ma-display gyud ang gahom sa Ginoo. Makita gyud nga maskin unsa kadako sa imong problema o gisalid nimo sa Ginoo masulbad gyud na. O ang atong mga gikinahanglan sa subay sa pulong sa Ginoo dili gyud na kanang mga dili ba kinahanglan gyud nga ato ang kanang kuanan dili ato pagbuot ang matuman kun dili ang kaluoy gyud sa Ginoo mao gyud piminti nato pangayoon nga ang grasya gyud sa Ginoo at gidagayday gyud sa tuwa nga bisan pa man dali si Paraon nga kanang dili magikay ito siya ingon nga dautan pero ang Ginoo gyud nagpagahi siya kasing-kasing aron gyud ma-display ang lahog sa Ginoo. Makita gyud kung sa kagamhanan ang Ginoo. Nang dili kita kabuot kung ihatag ba na sa Ginoo sa imuha o dili, mahitabo ba na sa tuwa o dili. Manang ang matag sobra tama o kulang o usahay naapad si kanang wala jud na naay kitudlo ang Ginoo sa tuwa. O hinaot nga naa jud tay nakatunan sa maong kanang sumbingay. Na jud tay na kutlo jud nga dako jud kayo. Ako na jud dako jud kayo kahimuan jud nga sumbingay sa ato mga kinabuhi. Sayod ko nga kita po na jud kamo jud na jud kuy na katunan sa sumbingay jud nga kanang ato ang share karon. O kinahanglan lang kita o pagsabot, pagsalig, pagtuo sa kanan sa Ginoo sa mga kinabuhi nga ang tanan jud atong maangkon ang tanan nga atong madawat, magamay man ang madaghan, makulang na di katuyuan ang hinuwala. O ang katuyuan sa Ginoo alam lang yun sa atong kaayuhan. Amen! Salamat kayo sa pulong sa Ginoo mo. Nga katong mapulong nga jud. Ito na jud akong kahinuan sa itong matagusan ang kinabuhi. Mubo man siya nga pulong pero dako kayo impact sa itong matagusan. O ay praise God kayo sa pulong mo. O manindog ta. Ambo sa pulong. Yes, Lord, labi kamhanan ka God. Salamat kayo, Lord, sa pulong na among nalungog karon kapuntakon, Lord God, nga mga pulong, Lord, aduna gayon kahimuan sa matagusak kinabuhi na mo, Lord God, nga ang tanan gayon nga mahitabo sa mga kinabuhi, Lord, aduna gayon aduna katuyuan, Lord God, ang imo gayong katuyuan, Lord God, alang kayo sa among matagusak kaayuhan, Lord God. Ug Lord, tabangi kami, Lord, nga ang matagusakan na mo, Lord God, sa mga mahitabo sa matagusak kinabuhi, Lord God, mga pagsulay, Lord, ang mga kayong masabtan, ang imuhang plano sa mga tago sa kinabuhi, Lord God, na ang mga yung tutukan, Lord, nga masalit diha ka ni mo, Lord God, ang tanang plano na nimo sa mga tago sa kinabuhi, Lord, alang kayo sa mga kaayuhan, Lord God. Ug Lord, ang tanan ang mga kayong pasalamatan, ang dumugog ni Maya, Lord, ang ibadat diha ka nimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Praise God! Salamat kayo sa mensahe. Dako dyan kayo kung katulan, saklan o dalipay kita ko sa maong sumingay tungkol kay klaro o sakto yung kaayon na mga mensahe yun. Kinahanglan ato yung masaktan. Praise God! Nita sa ato ang pag-daig diya sa itong buhay nga Diyos, sa itong awitan, at sayawan na itong buhay nga Diyos. Atong awitan na niya na o Diyos. Yes, Lord! Hallelujah! Thank you.
you, Lord. Hallelujah, Lord Jesus. Diyos ka sa tanang Diyos, halang doon ka sa tanang halang doon, Ginoo. Wala kayo Ginoo, arang di ka ni mo, Ginoo. Ginoo, wala yun may igabalas, Ginoo, kung dili ka na mo simba ko, nagalagaran sa kanang panahon, Ginoo. Wala ginaatan na mo ron nga diligikan ka ni mo, Ginoo. Bisan unsa man kada kung butang, daghang butang o abundansya Lord nga niabot ka namo. Dili gyud na amo kung diligikan ka nimo Lord. Salamat kay Ginoo sa mga mensahe nga nabatig dukang kay Lord. Nga mabati karon Ginoo nga mga mensahe o Dios. Pun-a kini sa imong gahom Lord. Pun-a kini sa imong diog. Kalayuhi Ginoo mga pulong karon o Dios nga pagampitan. Tungkol kay Lord, dili kini mamuhat sa mga kasing-kasing o mga kinabuhi, Lord. Kung walay kalayo sa balang Espiritu, Diyos, nga mga palayhukon, Ginoo sa mga mensahe, O God. Lord, imo ang kini nga mga mensahe makadasig sa mga katawan nga niya karon Lord. And even Ginoo sa mga tan-aw Lord, diya sa social media, O God. Lord, maghatag kini kadasig Ginoo. Hikapa sila Lord nga mapadayon sa pagpaminaw Ginoo. Panalangini Ginoo mga mensahe Lord nga mahimo kay Ginoo nga magkalayo ang ilang kasing-kasing o ang ilang panidulong Lord. Sa pagpamati, padayon o Diyos sa mga Ginoong mga pulong karon ngayon ihatag ka na mo God. Puna, Lord, Kristo ng mga pulong o Diyos, na puno sa gahom o puno sa diho, puno sa kalayo sa balang Espiritu o Diyos, ng mga pulong God. Puna sa imong kagahom, ang imong alagad, nga magabatbat sa mensahe, kaalam nga langit no Lord, nga imong kay Ginoo ihatag sa imong alagad, nga puno sa gahom Lord, nga klaro o yanong masabtan Ginoo nga puno sa kalipay ang mga kasing-kasing nga mga pamati o puno Ginoo sa kadasig nga mutuman Lord sa mga pulong ng pag-aampitan karon o God. Lord, ang tanan Ginoo magisalig kanimo ka wala gid kami mahimo Lord sa mga kinabuhi kung wala ikaw. Basta tanan ang balik kanimo tanang mapagpasalamat Lord, tanang dumugog himaya diya lamang gid kanimo sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen at amen. Praise God, maayong buntag sa tanan. Hallelujah. Halay ano bagi padayag sa Ginoo sa ako kamo. Na ipakita riya ba ato ang kilid nga magpadayon niyo siya hangtod kanus siya maguba pero ilisa nato siya kato. Mas maayo ilisa nato na siya og kanang tawag kanang lukay kay para landong siya. No, karon lagi ko din sa Ginoo nagapray ta, ipakita niya sa ko ang dungag ato nang ipadayon. Pero ato siyang ilisan o ato nga katong lukay gyud. Di siguro dili lang siguro sa uto. Aron nga ang mga bata pwede sila diha magpalandong-landong or natay mga aktibidad magamit gihapon nato siya diha. Amen ba? Willing ba ta mutuman kung sa ipadayag sa Ginoo? So lukay lang ato ang ganito nato isinipit para magamit nato na padayon. Okay? Kay nakita din ako kanang murag landong ta. Mura ba kanang dili kayo ta init while naana siya nga tapit tiha o magamit yun na siya pag-ayon nato natay o natay mga aktibidad for the whole year. Praise God. Salamat kayo sa Ginoo sa mensahe no. Kaganihan ibay kayo ko nakadungog ka sa amin ako taas kayo siya nga story. Pero wala nga sugod pa lang si ako ang Sunday school teacher sa pagpadaan sa pagsulti. Gibati na ginako ang kalipay nga dako jud kay siya tinuod og kanabang impact sa atong mga kinabuhi. Lamang kay times nga nakay ni ko sayang wala mo ban sa maong mga mensahe. Tungod kay mga bata hinay sa iyong tingog kanang dako jud share kay mo I hope na tan-aw sila sa ato ang live or di man yun siya mawala kaya naaman na within 1 month pagpuyo pa din sa to ang face sa to ang account so I hope na makita nila ni masabtan nila nga wala ta panalagay sa Ginoo para kita ra mo angkon di panalagay na ta sa Ginoo abundan siya aron ta makapanghatag may nasabtan ba nato na hindi pa kay ko sa mensahe labi na tong ni isa tong gingon dito nga adunay katong isa lang yung kabuog no tungod kay katong matao na sa kriteria nga mapagarbuhon dili siya mga tabang dili siya kanang muasa sa uban kumbaga naa siya garbo mga yan kasing-kasing ako ra gyud din dili ko kinahanglan mga ko wala ko naghangad ninyo kanang okay na sa iha mag kanang dili mo nagad okay na sa iha nga dili makigigala kay wala sila naghangad sa ilaha mao to siya lang inaiya ang naa atong tao gitagaan nag-isa
So, itagaan siya kulang sa Ginoo o sa iyang lulo o katong waste man sa Ginoo ang ilang ipili, waste to sa Ginoo nga gitagaan na siya isa ang makakat-on siya sa pagpangayo ug tabang. Amen. Kani mo na yung dili mahilig nga tabang, dahil puso ko na yung sahay. No, kanang dili gyud ban pakaingon ta nga parang okay naman gyud siguro po niya kinay pero di ay dili siya. Kung need dili mo utabang, gawas nga mag-ampo sa Ginoo, pwede din po mo share sa to ang mga panginahanglan sa uban. Labi na akong nagkinahanglan gyud ta. Amen ba? Dili kawalan nga mga itaog tabang o dili ba ka ubos sa to ang pagkaugalingon. Tungod kay dili gusto sa Ginoo nga mapagkarbuot ta nga okay lang ako rin sa ako nahangad sa inyo, dili na siya pwede. Amen? Kanta na to. Muna usahay, kulang-kulangon ko sa Ginoo kay basi gusto ko din sa Ginoo nga makatabang tong daghan kay panalangin nga dalo kayo dili mo hatag sa uban. Amen? Gipari sa Ginoo. And katong na-attend ka po, kaya na kinaya bisag na naiyaha. Sige gihapon, gusto maghihapon mo angkon sa uban sa panalangin sa uban. Gusto maghihapon mangayo. Kabantay mo ng mga tao bisag naiyaha sa pangayo gihapon. No? Dili makutinto kung unsay naa sa iya. Muna nga, gusto gyud sa Ginoo nga kung unsay naa sa tua, makuntinto ra gyud ta. Amen ba? Kung tagaan ta sa uban, mudawat pud ta kay ganuson mo ta kita daw to, pero dili ka magsimpang ayo kung wala ka nakulangan. No, sama sa naitabo atong sa story nga ang isa need gyud niya mga itabang kay kulang man gyud to. Tungod kay mo puy sa Ginoo nga kay pud tabang. Kay sige na tag kanang una-una to silingan abunda kayo na sila niya kay ikaw naglisod ka dili jud ka mo hiyo kay kanang dili jud ka gusto mga tabang dili po siya pwede no mo share po ta sa tawang panginahanglan mo hangyo ka Ginoo ra gibuhi ka po nila nga mo tabang sila kay gipanalanginan sila para man makatabang sila. Amen. No, kumbaga gi-divert lang ang mga kinaiyahan kinato ba nga ikaw ang tagaan kag abunda sa Ginoo aron nga ikaw nga dalo kasi makakatun ka sa paghatag kay nga naman kung katong kinti kaunon niyo tanan madaot yang lawas musakit ang ipon pwede nga musakit ang ipon pwede nga ka nang ma-diabetes siya hindi ba? Mo nang atong sobra-sobra nga panalangin i-share mo na to sa uban na hindi ta masakit. Amen? So tara to naay mga times sa daghang kwarta pero sige kasakit ang pamilya kay nga naman instead nga para to sa uban nga itabang to ihatag sa uban kay ipanalaginan sila sa Ginoo para makatabang sila sa uban bisag naay nagkinang nagtabang di lang gid sila mutabang kay di gusto mo hatag tungod lagi kay dalo mo na mga sakit ang sakop sa pamilya aron nga katong para unta sa uban mo awas siya kadito para sa imong kaugalingon. Santa na to mo na say atong asabto nga naa ganito panalangin nga bunda Lord tagai ko buhay ko asa ka na ko ni itabang asa ko muhatag para kani nga panalangin nga sobra-sobra kabalo ko nga naa ni purpose nagitagaan ko rin sobra-sobra nga panalangin kay naay nagkinahanglan tabang. Amen. I hope na ato na masabtan karon abunda man yung panalangin karon pangayo sa Ginoo kung asa nimo sa itabang ang uban dili mo pud mo iurot good. Nakita mo din sa Ginoo kung kinsa ang nagkinahanglan tabang ihatag nimo or kung ang church ba nagkinahanglan tabang or ang church ba naatay ka ng ipanghandoy giabundahan ka sa Ginoo basi ka na ang outlet ni hinungdan nganong ipanalangin kag abunda sa Ginoo. Santa na to kaya kung dili na nimo ipagawas dili na nimo ihatag kung asa na siya purpose ang mahitabo masakit ang imong pamilya even ikaw sa imong galingon di ba sama sa story nga kung imo ni taon tanan masakit yung ka, masakit yung ipon. Sobra-sobra magindi sa imo ha. Tara. Unya kato kung wala gihatagan, wala siya gitagaan kay ato pa lang daw buntag sayo, nireklamo siya nga sakit yung ipon. Kung matagan pa siya kindi, musama tong sakit yung ipon, di na nun siya maulian. Amen. Muna usahay ug natay mga gipangay sa Ginoo kung dili man galing ihatag sa Ginoo, sabta lang na dili siya pwede para sa ato. Aron dili ta mangluod dili ta mo discourage, dili na mo simba, dili na mo atin sa buluhaton, kay wala kitagaan sa Ginoo. Sakto na to nga kanang butang nga wala na to naangkon nga atong gipangayo, pwede nga kana nga pangitabo protection na sa Ginoo sa ato. Amen. Amen ba? Muna nga atong itugyan gyud tanan. Ang pinakapunto gyud atong nga mensahe is tanan gyud atong itugyan sa Ginoo. Tanan na panghitabo sa atong mga kinabuhi. Pangayon gyud nato ang giya sa Ginoo kay siya gyud ang nakabalo unsaon na nato pagbuhat o unsaon nato pag-atiman
kana nga mga blessing nga nasa to. Unsa man to pag kinabuhi diha sa kagutom sa Ginoo. And salamat kay sa Ginoo karon nga mensahe. Naa siya kung relitado siya sa pulong o dili nato ma-apply kanang katong story ka ganiha ma-apply nato dinhi sa mensahe karon nga atong pag-updatean. Kay kanang mensahe ka ganiha katong ato ang klaro man ko dito, gipasabot dito kung unsay kinaiyahan sa matagusan niya kaapo. And karon dinhi atong katunan kana nga mga kinayahan unsaon na nato pag-prevent, unsaon na to pag kana bang tangtang o unsaon na siya pag laksi sa ato ang mga kinabuhi. Kanang kadalo, no, unsaon sa paglaksi o kanang ato ang pagkamasinahon. Katong nakadaot og 10 ka buot, masinahon man to. Gusto man niya iyahatan ng maangkon, gusto niya kanang usay nasa uban na sa iyaha, no? Ayun na wala kita ana o dili na to masabtan, usaw na to na paglaksi na ginaiya. Kaya kung dili gani ka naagapon gani na sa imuha ng pagkamasinahon, bisa pag maangkon yung timo kalimutan man, manganang gyapon ka. Mangantoy gihapon ka sa naa sa uban. Na naman, dili man gud tanan nga naa nimo na naa sa uban naa nimo tanan. Okay? So, mo na siya ang kinaiya sa masinahon. Kaya kanang kung kinaiya sa dili masinahon, bisa pag ang kana imuhang silingan na mungingi na kung sinaa diha. Pero ikaw nga walang kada bang murag isa na kabutang or unsa rin naa sa imuha, kung tintuloy ka, happy rin ka, dili ka masina sa ilaha. Amen? Praise God. Okay, ang atong mensahe dinhi sa ato ang pag-isgutan karon mga hinigiban nga espirituano. So mga taming nato o kanang protection nato nga espirituhanon. Dili sa Episo 6:10 nato sa 8 pagbasahon. Episo 6. Okay, ako na lang magbasa. Nagauluhan kini atong mensahe karon mga hinigiban nga espirituhanon. Sa katapusan, liguna ang inyong kaugalingon diha sa pagpakikiusap sa Ginoo pinaagi sa iyang dakong gahom. Isulod ninyo ang tanang kahimanan sa gubat nga gihatag sa Dios kaninyo aron makasukol kamo batok sa mga pagpanglimbong sa yawa. Kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundi batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan sa mga pangulo sa mga anaa sa gahom ug sa daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kanitngit. Busa dad-a ang tanang kahimanan sa gubat nga gikan sa Dios o inigabot unya sa daotang adlaw makasukol kamo sa inyong kaaway nga sa walay pagsibog o pag-undang hangtod sa katapusan. Busa, pangandam kamo, gamita ang kamatuoran at ingon nga bakos, ang pagkamatarong ingon nga salipon sa inyong dughan, o ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita, sa pakigdait ingon nga inyong sapatos. Dad-a kanunay ang inyong taming, nga mao ang inyong pagtuo, o pinaagi niini makapalong kamo sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Ikalo ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipon sa ulo o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa espiritu ingon nga espada. Busa kining tanan diha sa pag-ampo. Buhata kining tanan diha sa pag-ampo o pangayo kamo kanunay pinaagi sa espiritu. Tungod niini pagbantay kamo o labutay gayud. Pag-ampo kanunay alang sa tibuok balaang katawhan sa Dios. Amen. No, naay gini mo pag-ampo kanunay. Okay. Usa daw tong mga hinigiban nga iyang bungat dinhi nga mga gikinahanglan para sa mga katawhan nga nagkinabuhi diha kan Kristo. Una, kining kamatuoran ingon nga bakos. Kung usa man ning mga kamatuoran, kini mga pulong atong mabati dinhi.
nga kinahanglan nga ato ning masabtan ug atong mahinumduman kanunay o atong ikinabuhi. Mao ni siya ang hinigiban nato nga isip bakos naman lig-on, di ba? Ang bakos pag imuhanan isuot sa imuhang lawas o imong isuot sa imong pantalon, kasagaran baksan pantalon na gyud. Bisag usaon pa nagdira, dili gyud na siya mahubo. Dili gyud ka mahubuan tungod kay hugot ang bakos. So inana pod ang pulong sa Ginoo nga kinahanglan hugot bakos gyud ka sa pulong sa Ginoo. Kada ka matuoran nga mo nakatunan kinahanglan naa gyud na sa kinabuhi kay bisan pag unsay isulti. Example, kada bang moingon nga ayaw gyud duol, ayaw gyud simba, ayaw gyud panganagad kauban na nila kay mabuang gyud ka. Unya kay nasayod ka nga ang pulong sa Dios maghatag og kaalam, maghatag og kagawasan natong tanan. No? Naana nga mga pulong sa imuhang kinabuhi mo nang bisag usaon pa kanya bisag tibok tao, tibok katawhan pa diha sa imong palibot musulti. Ana nga mensahe, dili gyud ka matandog kay ngano naa kay kamatuoran nga imong bakos sa imuhang kinabuhi nga maoy naghatag kanimo og kalig-on nga dili gyud ka mabukan. Nga dili gyud ka kanabang maluya. Dili gyud ka kumbaga dili gyud maluag, dili gyud mahubuan ang imuhang kinabuhi tungod kay naay kamatuoran nga nagbakos, kumbaga nagtabon kanimo. Amen. Tanto na to. Mo na kinahanglan kini mga pulong atong mabati dinhi ato gyud ibutang sa tumahunong nagkasing-kasing, no? Dili man ta perfect mahinduman ato ang mga bersikulo, pero ang pulong importante nga ato gyud mahinduman ug ato gyud ibutang kanunay sa kasing-kasing kay bisan unsa may isulti sa kaaway, unsa isulti sa mga katawhan diya sa gawas, dili gyud ka mahadlok kay naa kay mensahe nga imong gikinabuhi ug naa kay mensahe nga imong gisaligan nga maghatag yung imong kalig-on nga dili ka mulunga. Was na kasugod nako hangtod buhi ko, mga lagad jud ko sa Ginoo. Tungod kay naa na kay kamatuoran sa imong mga kinabuhi. Amen. Sa to. Ikaduha, pagkamatarong, no? Kini kamatuoran mo ni sa mga mensahe nga atong mabati dinhi, mga pulong nga atong mas makatunan dinhi og mga pulong nga atong mabasa sa Biblia, mao na siya ang kamatuoran nga atong mahimong bakos. Kining ikaduha, pagkamatarong, ingon nga sa lipod, sa dugang nga kitang shield, kung ang sundalo naman siya murag jacket sa tubangan nga, kung ispadahon siya o kanang tusukon siya espada, dili makadulot kay naay shield dili sa dughan. Na dili makadulot. Mo na siya atong matarong nga kinabuhi. Sabi na to, ako'y na encounter, anak ni Yaya, na lingon siya dito, dili daw happy ang iyang pamilya kung naa siya din kay dili siya mo gasto basta in terms of inom or kanang sa mga makadaot, dili siya mo hatag. Pero kanang gibati siya nga murag nasubo, pero ako siya ginan ayaw kasubo kay nalipay ang Ginoo sa imong gibuhat. Nga naman, mao na siya ang pagkinabuhing matarong. Nga dili ka mo suporta sa buhat nga makadaot sa ilaha. Amen? Wala ka nagdinalo kundi naghigugma ka sila kay gipangga nimo nga dili sila masakit. Sa tanato na mga igsoon, dili ta magpanuko sa pagpugong sa itong kaugalingon pagpagawas atong panalangin kung kanang ilang ipangayo makadaot sa ilang lawas. Amen ba? Di bali na nga mas malain, mayubo sila basta ang Dios nalipay sa imong gibuhat. Mao siya ang isa sa kamatuoran o pagkinabuhing matarong nga dili bisan unsaon pa na nilag away nimo, bisan unsaon pa nilag saway nimo, dili gyud ka madutlan kay nasaligdan ka sa imong pagkamatarong. Example pa, karang naa kay ang imong pagkinabuhi nga lagad ka sa Ginoo ay naay mga panghitabo mga murag kumbaga dili ka makauyon, dili ka musugot, unya nangasuko sila, pero dili ka matandog kay nga naman ang imong gibarukan is para man sa pagkamatarong. Klaro na to. Example, kada bitong mubadlong ka, kada bang sa ko ka manay po nga mubadlong ka unya masuko sila, ilang libak-libakon ka, unya istoryahan kag dili maayo, pero kana nga mga pulong dili gyud makadulot sa imo kay nga naman nagkinabuhi kang matarong. Tungod sa imong pagkinabuhing matarong, wala ka niuyon sa ilahang gibuhat. Makasulti kag mga mensahe nga makapasakit sa ilaha, pero tungod kay nagkinabuhi lang kang matarong. Tungod kay imo lang gisulti o imo lang i-apply ang pulong sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa tanan na. Amen ba? Nay panahon nga
Di na tumapugban na makasulti tag pulo nga makapasakit sa ilaha pero kadto para sa kamaturan, para sa kaayuhan, para sa ilahang kaugalingon sa imong gisultihan. O di masakitan sila kay di sila makadawat nga sila di ay wala na sa kabubuton sa Ginoo. Saka na to? Pero dili ka mabalaka, dili ka mahadlok, masakitan man ang tibuok katawhan, importante nga nagsulti ka sa kamatuoran. Mo na siya ang kinabuhing pagkamatarong. Or naay tayo nga kanang mahalubo sila, kay invite ka, dili ka wala ka ni adto kay kabalo ka nga ilang buhaton, dili ka buton sa Ginoo, kanang ilang mga ginahimo dia, dili ka buton sa Ginoo pero wala ka ni uyon, so dili ka moadto, mahiubos sila. Dili ka mahadlok kay kanang ilang kahiubos, hupayon na sa Ginoo aron masabtan nila nga ikaw di ay matarong, nagkinabuhi kang matarong. Nga moabot ang panahon nga sila na mismo musunod sa imo ha. Sa trato, naay usahay nga atong mga kaliwat, atong mga sa kinabuhi, isuon sa dugo, na sila mga buhat nga dili ka buton sa Ginoo. Nga ikaw nasayod na ka nga di na ka buton sa Ginoo, so di na ka muuyon, di kay ka musuporta. Malain sila, mahiubos sila. Pero ang imo una-unaon nga nagkinabuhi ka, diha sa pagkamatarong mo, abot ang panahon na sila mismo makasabot na nga, dili na maoy kabubuton sa Ginoo. Sila mismo mukuyog na nimo. O sila mismo makasabot na sila nga, dili na di kaangay, diha tungod kay dili na maoy kabubuton sa Ginoo. Kaya unsaon na to pagkumbinsi nila kung ikaw mismo nasayod na ka sa pulong sa Ginoo, pero sa panahon sa ilang mga uluhaton nga kabalo ka nga di na nakabubuton sa Ginoo, muuyon gihapon ka, nagpasabot dili gyud na sila mga usab. Dili gyud na sa muhunong ang nabuhata, dili ko na sa muhunong ang pagkumbinsi nimo kay ikaw mismo wala ka nakabarog sa kamatuoran. Sa na to? Sa na to na? Ato ipaklaro. Sa ato mga nagigikanan ng mga tradisyon o relihiyon ba? No? Ang nasa mga gibuhat ng mga aktibidad nga kabalo og klaro kaayo sa tunghaw na kasing-kasing og ibig pulong sa Biblia nga kana nga mabuhat dili nakabuton sa Ginoo pero nakiuyon gihapon ta kay mahadlok ka mahiubos sila kay naay moana sa atoa o kunang masakitan sila unya muuyon gihapon ka unsaon nato sila pagdani unsaon nato nila pagpasabot nga ang Dios nga atong gialagaran tinuod og Dios nga gamhanan. Amen. Unsaon pagkasabot nila nga ang imong gialagaran nga Dios tinuod di ay kung ang imong gialagaran nga Dios gamhanan og tinuod ug ang Dios nga ilang gialagaran gihalaran dili tinuod kung nakiuyon gihapon ka sa maong buhat. Sa to? Sa to? Sakit ni siya nga word pero una-una na tuwig suon nga makahatag niya itong dugang kaalam unsaon na ito pagbarog nga sila mismo makahuna-huna nga ang Diyos nga atong gialagaran tinuod yun di ay nga sila mismo mo desisyon nga muuban sa atua. Amen. Dili sila makadesisyon nga mukuyog, dili sila makahuna-huna nga lahi na dai ka gialagaran, nakalagad kag tinuod nga Dios, nakakaplag kag tinuod nga Dios, o ang ilang mga buluhaton nga dili ang ilang buluhaton nga supak sa kabubuton sa Ginoo, kabalo pud sila, pero nakig-uyon ka, nagpasabot, dili gyud ka makadani, mamatay na lang ka, di gyud na sila madala destilan sa Ginoo. Amen. Naman, tungod na atay kahadlok, malain, na ay kahadlok, dili basin di sila makasabot, or kanang makagubot, o kanang daghan kag kahadlok, kumbaga nawad-an kag magsalig sa Ginoo, ang Ginoo magkontrol sa sitwasyon. Amen? Muna siya nga, kinahanglan nga, ato yung ikinabuhi ang pagkamatarong. Kaya kanang kinabuhi sa pagkamatarong, masakitan, mahiubos, malagot na sila sa imuha, dili na sila makadulot kay kanang nga imong kinabuhing matarong, magsalipod na sa imuha. Nga dili yung kanila madautan, dili yung kanila mabuhatan o dili mayo kay nga naman, naay pulong naay Diyos nga manalipod ka nato. Mo na nga nagkinabuhi lang matarong. Maglikay ta sa mga buhat nga dili kabuton sa Ginoo, maglikay ta sa mga kahilayan, tuwa gyud nagkinabuhi lang matarong. Hawa sa mailhan ta nga nagkinabuhi lang matarong. Nga panahon sa mga kalimutanon nga mga aktibidad kalimutanon o ganang mga butang nga dili kabuton sa Ginoo, tuwa ta dito. Present ta. Di ba sabot wala ta nagpuyo. Wala ta nagkinabuhi nga matarong. Nga naman, nakiuyon pa ta sa ilahang pagpalipay-lipay sa ilang Diyos. Amen? Praise God. Number 3.
Bawasan na ito ni ay kaganiha, katong ang kamaturan, diyan sa verse 14. No? Balik ko na ito magbasa, ningon siya din eh. Busa, pangandam ko mo, gamita ang kamaturan, ingon nga bakos. So, mani siya, kini mga word of God, kini mga pulong sa Biblia, ato ginigamiton para mahimo kang ligon. No? Okay. O ang pagkamatarong ingon na sa lipod sa duha, kini magkinabuhit ang matarong. Mao ni ginayon karon. Magkinabuhit matarong kada bang bisag lami na kaayo yung kuyog sila mga buhat, bisag lami na kaayo ka hugoy pakighuy-hugoy silang mga buhat, dili yung ka mo buhat, magpugong yung ka, bahala ng malain sila kaya nga naman na kinabuhi ka diha kang Kristo, kinahanglan ka magkinabuhing matarong. Masaon nila pagka kita nila nga nangalangan na nagtinuod nga Dios, kung ikaw mismo nakiuyon-uyon gihapon ka sa ilang gibuhat. Amen? Sakta na to? Ayok nga ato ning masabtan. Kabalo ko nasabtan ato ni, pero kinahanglan datag kasing-kasing nga madinawaton aron apply nato kini nga mensahe. And kini sa ikatulo, kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita. Yan siya din eh. O ang sa verse 15, o ang kadasig sa pagsangyaw sa maayong balita sa pakidait ingon nga sapatos. So, sa pagsangyaw, sa pagsulti, unsaon nato pagdani ato mga kauban sa kinabuhi, unsaon nato pagdana diya sa tilan sa Ginoo ang mga igsuon kay galaan nato kung wala ta ni sangyaw sa ilaha. Kung wala ta ni share sa ilaha, kung unsa ang pulong sa Ginoo, kung giunsa ka pag-atiman sa Ginoo, kung giunsa ka pagluwas sa Ginoo, giunsa ka pagpanalangin sa Ginoo. Nag-share ba ta sa itong mga igsuon? Nag-share ba ta diha sa ato ang kauban sa kinabuhi? Nag-share ba ta sa pulong sa Ginoo? Mo share lang ta kung malagot na ta. Amen? Kinahanglan mo share gyud ta. Musangyaw kay mo manigingon, musangyaw. Mao ni siya ang taming nato nga isip bakos ya kadita masakitan sa paglakaw diya sa dalan bisag kung sa kalayo o sa kabatuon ang ato ang gilakwan dili kita masakitan kay naatay sapatos mo ni pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Makidait mo lang sa itong pagsangyaw nakidait ta ana nila. Nakihigala, sandurot. Pero nakigsandurot ta nga wala ta ni apil sa ilang pagpamuhat nga dili sa mga butang nga dili kabuton sa Ginoo. Dili pa sa butang nga kay nagbuhat sila dilimayo dili ta maghihigalan. Maghihigala ta, magigsuot pangalita na nila. Pero atong barugan na magkinabuhi kita matalo nga dita mubuhat sa ilang gibuhat. Amen. Sa tanto ninyo? Okay. Kinahanglan sa atong mga kasilinganan, sa atong mga higala, kinahanglan nga makidait gyud ta. Di ta meron ay di na ta magawasog palay kay kinahanglan ba ta nga maglikay gyud ta kay ta makasala. No, igsoon dili pwede gawas sa imong balay. Pakikistorya sa imong mga silingan, pakikistorya sa imong mga igsoon ug isa may naa sa imong palibot, sangyawi sila sa pulong sa Ginoo. Sultihi sila unsay kabuton sa Ginoo. Dami na karang time na magbuhat sila dilimayo mo. Musanto po niya sa imong nauna, kumbaga mukha man gid mo guide man gid ang Ginoo. Butang og pulong sa imo sa ang Ginoo. Isulti na nila. Masuko man sila o dili, masakitan man sila o dili, isulti na. Kaya ipadayag na sa iba ang Ginoo mo padayag na siya. O kinahanglan gyud kadasig nga mosulti ana. Kaya usahaon nato sila pagkuha diha sa ilang nahimutangan nga makapa-imperno sa ilaha kung kita dili mo sangyaw. Amen. Kung dili ka mosulti. Kunya na bata mo lihok kung wala na, magtinga na, or kana bang wala na yung paglaong ang ilang kinabuhi. Amen? At least, nakabot sa panahon na kung di man sila mutuo sa imo ha, dili ka nila mabasulan. Di sa ba yun, gano'n wala mo kung musturyahin, gano'n wala mo kung di mo sulti. Kaya ikaw, usama sa Ginoo, dito sa, I think sa Ezekiel 3:18, I think 18:20. Ngayon sa dito, nga kung dili mo sila masultihan, ikaw ang paninglan sa ilang dugo. Sugot ba ta? Paninglan ta sa ilang dugo? Sultihan din nato sila. Imong bana, imong silingan, imong igsoon, imong ginikanan, nga wala pa diya sa Ginoo, sultihi sila sa kabubuton sa Ginoo. Okay. And, kaupat, pagtuo, ingon nga taming. No? Sa 16, ingon siya din eh. Dat kanunay ang inyong, kanunay ang inyong taming nga mao ang inyong pagtuo kay pinaagi niini makapalong kamo
sa tanang nagsiga nga ipana kaninyo sa yawa. Una kung naati pagtuo sa Ginoo, basta pagsalig bisag unsa pa ng mga dili maayo nga butang nga ibato sa tuwa o dili maayo nga butang nga hitabo sa tuwa, magpabiling kita diya sa pagpangalaga tuo kay naatay pagtuo, nga natay Dios nga nagluwas nato, ug natay Dios nga nagapanalangin kay nato, ug naaputay Dios nga nakatiman sa atong kinabuhi. Bisan bang mga sakit ng tanan nga kanang bimos yung panimalay, masakit man ka, tibuti mong pamilya, unang-unang binato nga, ang Diyos naa sa itong kinabuhi, nag-atiman sa atuwa, o muayo po sa tuwa. Amen? Ayaw ka discourage kung sa imong kinabuhi na ay may mga dili maayo nga panghitabo, unang-una ang natay Diyos, o kung naa may mga panghitabo sa itong kinabuhi na iban, testing, una po iban, bunga sa itong gibuhat. No? Atong pakisultihan sa Ginoo. Kung nasipyat ka, pangayuan atong pasaylo ang Ginoo. No, di lang sa batian, problema sa itong mga panimalay. Pinansyal, kagubot, kalinaw, wala kalinaw atong panimalay, wala kalinaw atong kasing-kasing, una-una ang Ginoo, naa siya, tawag siya, ang imong pagtuo nga naay Dios nga magahusay sa inyong pamilya, kanunay din nga mag-atiman sa inyong kinabuhi. Imo lang yung isulog kanunay. Bisag gubot man ang imong kinabuhi karon, gubot man ang kasing-kasing karon kay naay di maay nahitabo sa imong kinabuhi. Una-una naay Dios nga mo anay ni ana. Tuuhi nga naay Dios ug pangayuan sa Ginoo. Amen. Okay. And ikano ninyo ang kaluwasan ingon nga panalipon sa inyong ulo o gamita ang pulong sa Dios nga gihatag kaninyo sa balaang espiritu ingon nga espada. Pero dili gamita ang kaluwasan. Luwas naman tang tanan, amen ba? So tungod kay luwas ta, magkinabuhi tang matarong. Maglikay ta sa mabutang nga dili kawuton sa Ginoo. Nga naman, luwas naman gud ta. Nga naman sige pa magagbuhat ang mga butang nga dili kawuton sa Ginoo, nga luwas naman ka. Ang tao lang ang ubuhat sa mga butang nga dili kawuton sa Ginoo, kato lang dili paluwas. Amen. Kato sa mga itong buwan pasulat, naay masabot, luwas. Pero wala pa kasabot sa kaluwasan. Ano naman, kaya kung nakasabot ka, luwas na ka, wala na, kumbaga maglikay na yung ka sa mga butang, nga dili kawuton sa Ginoo. Kumbaga, kung naaman tayo, hindi mahimo sipyat diha sa tuwangan sa Ginoo, sipyat na lang. Wala kita naglubog diha sa kinabuhi nga dili kawuton sa Ginoo. Amen nga naman. Luwas na mangguta. Di na ka pwede magdumot, igsuon kay luwas na ka. Mananagot o basuran, maglisod yung kong pasaylo. Pangayo ka sa Ginoo, makapasaylo ka, kay luwas na ka. Anak ka sa Ginoo. Amen ba? Sama sa gingon sa puno Mateo 5:44, kung wala ko na sipyat, ingon siya, nganong kinahanglan ta mo pasaylo, aron maila nga kita mga anak sa Ginoo. Kung di ka kabalo pasaylo, di ka makidait sa mga kasilinganan o kinsa man ang dihang mga tawhan na dili ka ganahan kay lain og sinultihan, nagpasabot lang na dili pa di ka tinuod nga luwas. Ano man? Di makamailhan nga anak sa Ginoo kay di makapasaylo. O di mo ka mainang anak sa Ginoo kay kung sa ilang mga buhat nga di maayo, buhat po ka. Ngano maglikay ka sa mga butang nga di kawuton sa Ginoo, nga buhat, ginabuhat nila, nga di ka makig-uyon sila, kaya naman, aron maila nga anak ka sa Ginoo. Amen? Mo na hinungdan, nganong ikalo o nganong gamiton kining atong mga tamin para mailhan ta nga anak day ka sa Ginoo. Amen? O saan pagkailhan ni mga anak ka sa Ginoo kung ang imong buhat sa mga anak siyawa? Kung sa mabuhat sa mga anak sa yawa, imo gihapon buhaton. No? Palaway ka, sismusa gihapon ka, dali ra ka masuko. Dili man na buhat sa mga anak sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mapasayloon, mapailubon. Dili man dinungdanon. Mga anak mo na sa Ginoo kay ang taong masukanon, tao nga dili mo pasaylo, tao nga madinungdanon, mga anak to sa yawa. Hindi naman anak sa yawa, anak naman to sa Ginoo. So kanang tanan, dili nila so nga mayon mapaabot na sa tukpa nga panahon. No, nabi tay ingana nga mga islasyon. Mag-uli na sa tukpa nga panahon. Yes, naman na pero ayaw na himo ang rason. Kinahanglan imo yung gamiton anak ka sa Ginoo. Kinahanglan yung ka mapasaylo. Anak ka sa Ginoo, di na ka magpaabot og tukpang panahon. Sila pwede. Nga mo anak. Ang magpaabot og tukpang panahon kung kanus ako maulian. No! Naatay Dios
nga ato matawag nga Lord, pauliin gyud ko Ginoo, ayuhan gyud ang kasing-kasing kay imo kong anak, dili ko pwede nga mahisama sa mga anak sa yawa. Nga okay lang magdumot pila ka tuig, dili mo tingog pila ka tuig, dili makig sandurot kay nga naman gusto niya pagpaabot sa tukmang panahon. Igsuon kung ikaw anak sa Dios, di na ka mapaabot ana. Pangayua sa Ginoo makapasaylo ka. Pangayua sa Ginoo nga mahigugma ka sa imong kaaway. Amen? Ayun na paabot. What if kung anang hindi paabot, maura na hinungdan na hindi ka makasunod sa langit. Kaya nga naman, Mateo 7:21 ningon siya, tandaghan, nagtawag ka na ako Ginoo. Kung nagtawag ka Ginoo, naa na ng mga katawhan nga nangalagad sa Ginoo, ana. Na mga katawhan nga nagsimba matag Domingo, pero wala nagsunod sa kabuton sa Ginoo. Ano man, di ganahan o pasaylo, kay sakit pa, dili ganahan maghigala, kay dili sa ganahan ang matawhana, o dili mo biyaan ang buhata, kay di pa niya kaya, pangayua sa Ginoo naman kay Ginoo, anak naman ka sa Ginoo. Wala imposible nga buhat nga dili wala imposible sa Ginoo. Tanan nga yung pangayuon para malipay siya. Pangayuan na siya nga butang aron mahimaya siya. Pangayuon nimo na nga butang nga mawala sa imuha para mahimaya ang Ginoo, para mailan niya nga tinuod dili kang iyang anak. Di gyud na magpakuli ang Ginoo pagtubag nimo. Walaon gyud na niya sa imong kinabuhi. Ayuhon yun ang imong kasing-kasing. Amen nga naman. Para magamit nato ng tanin. Para bisag unsa may ipana sa yawa sa atoa, bisag unsa may ipana, panaong kag kaluyahon, mutampong yung kag buluhaton, kaya nga naman, naa sa imo ang kadasig. O panaong kag kalistanan, dili yung ka magbagunanon kay naa kay Dios nga imong gituuhan nga magbubo nimo og panalangin. Panaong kag balatian, dili yung ka makaluya kay nga naman, nagtuo ka nga ang Dios, maoy labang doktor o ayuhon ka sa Ginoo. Sa tara? Napa ba na sa itong mga kasing-kasing ng mga pulunga? Praise God! Salamat kay sa Ginoo. Na may kagumot yung panimalay karon huna-huna na Dios nga muhupay niya na. Na Dios nga moayo. Moayo pagbati, mubuhi kay siya patay, pagbati pa ba ang ayuhon sa Ginoo? Amen? Kita ang mga Kristohanon na naa sa pagpangalagad at matinudanon, kita ang mga hayop sa Ginoo niya na. Walay imposible nga dili ka tubagon sa Ginoo basta makita na sa Ginoo sa inyong kinabuhi. Nga ang inyong gisunod ang kabubuton sa Ginoo. Amen? Namo daghan mangayo, daghang muampo nga unta ang kaning tawhana luwason kining tawhan. Unsa ang pagluwas sa Ginoo nila ikaw mismo di ka mo share pulong niya. Unsa ang pagluwas sa Ginoo niya nga ikaw gani mismo minabita sa iyaha. Walay pailog. Specialist mga asawa nga na ang mga bana tapos kalibutan. Amen? Kinahanglan kakunan nato ang kasing-kasing at tig-a nga dili gyud ta kumbaga pasawat ka tig-a ka namang dili ta magpatig-a ta ba ka nang usunod yung sa kabuton sa Ginoo bisag lagot ko niya gibuhat ako ginahigugmaon ni ipakita gyud ako ang pagkatinuod nga Dios nun. Ipakita gyud ako ang pagkatinuod nga anak sa Ginoo bisag usa ka makalagot pa na iyang kinabuhi kay gibuhat na higugmaon gihapon ako siya. Sultihan ako siya sa pulong sa Ginoo. Di na ko siya awayon kanunay. Amen mga asawa? Musaon yung pagdali sa inyong mga bana. Ang inyong kinaiyas wala pa mo nangalagad sa wala pa mo naluto di sa pagpangalagad. Maura man gihapon hangtod karon kung gani mo worse pa mo usahay. Nabilang worse mo lang buhat. Amen. Dapat kay time nga mag-ampo na ta para sa itong mga mahal sa kinabuhi. Mula sa itong grabe. Ano man? Timaan na nga naa gyoy balang espiritu nga namuhat ang yawa di gusto nga mausab ang inyong giampo. Murag kinahanglan kita pag-away diha sa pag-ampo. Gani mga hiligiban, no? Hiligiban una hiling ato ang sultis ka matuuran, himo na itong bakos. Nga, dili yung ka magpanukos sa pagsultis, sa kamatuuran, kaya sa yung mahal sa kinabuhi. Nangandoy ka nga maluwas siya. Nangandoy ka nga mahiuban siya sa tuwa sa inyo ha. Sa inyo ang pagpangalaga niya sa Ginoo, gamita ang kamatuuran nga imong nga bakos. Sultihin siya kanunay. Okay? O, pagka matawag mag kinabuhi ka matawag, bisa ko sa kamangalagot, nakalimay mo itong babae, nga ang iyang bana, grabe ka pala hubog, na nanghampog pa siya mga higala nga, sige, yan siya dito, grabe ka, buutan sa asawa, pinanggap ko sa akong asawa. Yan siya dito, ulit ta karon, alas 12 sa gabi, di ba, ako nang pukawon, o kakuha ng palutuon, di ba, lutuan ta.
Hello, mga asawa din eh. Bubukawon tagtuwag kami sa bana, iulit tagubog. Palutuon, muluto ba ta? No! Wala ta kahimo anak. Pero, maoy hinungdan nga iyang bana na dalhin niya. Kaya naman, pagbangon niya iyang gilutuan. Unya, iyang giingon. Giingnan siya sa iyang amigo sa iyang bana. Anong nibangon makagagrabe na di mo malinawon sa iyong pagkatulog. Unya, imong ginutuan. Ang sa gingon niya, kay kabalo ko, mamatay siya, may imperno doon siya. Dito, wala na kapagulayan, mag-enthusiastic niya kinabuhi. Munang, karon pa lang daan, ako siya taga-comfort na kinabuhi. Kaya maghayahay ang kinabuhi. Kaya nagkamatay niya, may imperno man siya. Tungod siya kinabuhi. Pagkabalo sa iyang bana, naluwas siya. Nag-usap siya yung kinabuhi. Sa inyo mga bana ka ha, makahimo ka tapos pag himo anak, pakita bata nga tinuod tang mga anak sa Ginoo. Challenge sa to mga isuon. Challenge sa to mga asawa. Anin nyo rin yung di ba na? Ipakita ninyo ang gugma sa Diyos sa ilahan. Kasi sa kunsa, wala problema kawayo ninyo na. Wala gini problema, pero ayaw lang sige gawin. Nagsunod pa lang sa panimala, hindi ba, ano dahil ka? Hello, asa namang pagkakastuhan ni mo? Dili ta magmasok anon. Mao nang gingon sa Ginoo. Iya nagsunod sa imong kanon. Maning hangga dayon ka, wala na ka nakasupag na kasabuton sa Ginoo. Sa Ginoo sa Ginoo sa iyang pulong. Mateo 7:21. Amen ba? Amen? Tapos usahay, dito ta masukot ng bala, hindi po ta mo share sa pulong sa Ginoo. Karami tong tayong mga istorya mo, mga tulog. Sultihan mo gawuton sa Ginoo na. Pagtuon sa Biblia isuon, basin kung di mo makashare, kaya wag mo kabalo sa pulong, kaya di po mo basag Bible. Basag Bible, mga asawa. Para makasut. Wala imposible yun. Kaya nagbasa ninyo sa pulong, batay ninyo, sige mo basa sa pulong, mga mo sa Ginoo mga words nga makadasig o makahatag sa inyo. Kadasig yun nga kanamang mabatid yun yung anaan yun ang Ginoo makakontrol sa inyo ha. Isa mo sa kamakalagot ng ibuot yung bala, di yun ka mga kasuko. Diman ina ninyo. No? Wala mong ganyan. Dautan, masuko ka. Pero dinis ka ng panahon mo, sige na nagkasuko, iksoon. Amen? Night time na itungod sa Ginoo, mga kagubot, para po makanahanap kay makarealize. Kaya kung di mo ka maisugon, mahadlok ka mo sulti. Mo na, usahay, itungod sa Ginoo kagubot, para makasulti yun ka. Amen? Pero ayaw na paabutan. Kinahanglan sultihan na ito kanunay. Kung nangandoy ka, ang imong kinabuhi, ang imong pamilya, kamong tanan, magbuod yun sa pagpangalagad sa Ginoo. Kini mga pulong ato nabati karon. Ato gining batunan. And kining giyon dinhi nga kadasig. Appeal o prayer meeting igsoon. Isa na sa makahatag natong kalig-on nga mag-ampo ta para sa tumamahal sa kinabuhi. Ayaw pag ato kaya po siya nigla. Take 4 years kaya na. 4 years siya nag-ampo para kayuyo. Sayo ka mo, pila pa mo katuyog ng ampo. Wala pa gani, tuig siguro. O nag-ampo, baka hindi po ngayon ba na maluwas? Nag-ampo mo? Mag-ampo mo yung son. Nindot ang kinabuhi kung ang imong bana, imong asawa. Parihan mo pagtulunan. Amen? Nindot kayo na ay harmony sa family. Uya ang panalangin, bisang pagdili ka ay daghan, malipayon mo. Murag, wala mo problema, bisang nag-akal na di ay. Amen? Ano man magkasinapot mo. O kamo mismo magkasultihan kung usay kauton sa Ginoo niya. Usay mga problema, ma-share ninyo. Kamo pang duha manghilak dahil sa Ginoo. Nindot kayo na ang kinabuhi. Amen? Amen ba? Praise God. Salamat kay sa Ginoo. Kini nga mga pulong, naging nila binali kadasig yun. Di lang nitkutom sa pagsangyaw, pagpamuhat sa kabuton sa Ginoo. Atin sa mga buluhaton. Karong 28, mga igsoon, ayaw ninyo sayang nga ang panahon. Ako hindi ko makatamuan na, pero ayaw ninyo sayangi. Maski pag wala inyong banang kuyog, kamo mismo, tambungin na ninyo, makakaton mo, o dugang po nyo, nakakaton mo din, mas daghan pa mo makatunan dito, kapuno din sa diho. Kaya kanina po usahay ni mga tao, no, kanunay na nila madunggan na mensahe. Ang nagsulti, kanunay nilang kauban, di kayo na murag madasig. Pero kato mo, maminaw sa mga tao, hindi nyo kaduwagan ni kabalo sa inyong sitwasyon.
Makaingon gyud mo nga kinahanglan gyud nato mibuhaton. Amen. Igsoon ayaw ninyo sayangi karong 28 couple seminar. No, ako lang isingit. Tambungin yun na ninyo. Kamu mag-asawa, tambungin na ninyo. Kung wala kay bana diri, tambungin gihapon kay naa kay bana. Aron masayod ka. Unsaon gyud pag kinabuhi? Isip Kristohanon nga asawa. Amen. Praise God. Salamat kay sa pulong. Dinaw ta katong mensahe gid. Maghatag ito nato dugang kadasig mga igsoon. Ayaw tuguti gyud nga ang ato ang panimalay harian sa mga daotang espiritu. Amen. Praise God. Isa po ba yan, no? Sa ako lang tips na to, no? Sa to ang panimalay. Ano mga speaker, di ba? Pag-play mo ka ng mga worship song. Kaya human, wali. Daghang wali din na. Pagkalo ko sila, kanunin yung mga kabatay mga mensahe. Pwede na ito ipadungog sa to ang palibot. Isa mag-sound sa mga budots-budots. Wala itong kanunin madungog. Hindi na ito patigbabawon ang pulong sa Ginoo diha sa itong David. Nga mas dili ka mo sangyaw na. Kana lang imong sounds mo sangyaw. Search ka wali. Isa ka oras na nakapin. Sa kana lang, kada adlaw, buntag sa'yo, o ka nang naamoy trabaho nga, di lang mo magunit sa iyong cellphone. Naman di tayo nga di mo magunit sa iyong cellphone. Pag-search mo niya mga wali. Daghang magwawali din sa Facebook or sa YouTube. Daghang magwawali diha. Nga maghatag og ka na bang kadasig nato. Nga kita po mismo madasig po ta. Sa tato na, sama na mga nag-worship. Patugtog sa worship song. Kuman, wali. I-search sa ninyo. Daghan pwede diya si Pastor Stephen, si Zoe Gonzales, o kana si Pastora Arlene Molina. Kasi kana nga mga preacher ang inyong paminawon. Ipakusog! Kung sa may gamit, ano yung mga speaker, kusog na putog-tog mga kalibutanon, ipatugtog na sa kanamang espirituhanon o wali. Di ba, makita ninyo, maabot ang panahon na kanay yung palibot, di na nang patugtog budo, siya naman, mas piliin nila maminaw pulong sa Ginoo. Sabi na to, gamitan lang yung mga speaker para sa pagsangyaw. Kung di man makasulti sa inyong bapa, pasangyawa ang yung speaker. Amen? Amen ba? Magsubay-subay ko sa inyong mga balay, kumahin mo ba na ninyo? Ano man, isa na sa makapalipay sa Ginoo sa ato mga kinabuhi. Amen ba? Praise God! Salamat kayo sa Ginoo, no? Salamat kayo sa mensahe nga ito nabati karon. Daghan man ta nga mga dunggan nga medyo nasilo tagamay. Una-una nga kung dili ka mabadlong, kung dili ka masultihan, usaon yung magkabalo, kung sa'y tinuod nga pag kinabuhi isip Kristohanon. O usaon man, pagkabalo ni mo, usaon yung pagsabot nga sa mga pamaagi, usaon pag luwas sa inyong mga mahal sa kinabuhi. Nanganti ba ta nga itong mga mahal sa kinabuhi maluwas? Ngayon, inagabot lang sa itong mga mahal sa kinabuhi, wala talang istorya, kung di ta masuko, muyaw-yaw, pero wala ta masuko, wala lang. Magsipon-sipon. Nag-istoryahan na, kung ba na? Kasi sa unang panahon, mag-istoryahan na, may sipon. Pero karon, mag-istoryahan na, baga kayo nag-ulis mo na, sige na, itong mag-sipon, ang asawa mo, itong mag-pon. Mag-istorya na mag-away. Pag-istoryahan na yun mo. Oo, di ba, magka-istoryahan lang mag-away. Yan, nag-abot sa balay, kung di mag-away, ito sa cellphone, ang asawa na sa cellphone, ang bana na sa cellphone, unsaon pagkaluwas sa inyong mga mahal sa kinabuhian na. Amen? Ato yung sangyawan. Musugot ba tang atong mga mahal sa kinabuhian, interno? Musugot ba mo? Uy, nakarabiya sila no, kasi lang ginahimo ba? Apektado ba atong pamilya? Apektado dyan. Tabi sa kami gustuhan mo, umi, nangalagad mo tayo. Naamang ko'y mga buhat sa yawa diya sa sulod sa yung panimalay. Maapektuhan dyan na. Amen? Praise God. Kung dili mataan na di matagamanan makapausab na, mga ilang tagiya sa Ginoo. Kasi may tumanandunggan karon, apply na ito na sa itong mga kinabuhi. Walay imposible yun. Kaya lagi na, kung kaya sa uban, kaya na ninyo. Amen? Itugyan sa Ginoo tanan. Pangayagya sa Ginoo. Pag-ampo sa Ginoo, matagaan kag kasing-kasing na willing musunod. Unya,
Mangayo po ka sa Ginoo nga, tagaan ka kadasig mo atin sa mga buluhaton. Tagaan ka kadasig nga mubiya sa imong negosyo, mubiya sa imong trabaho, mubiya sa imong panginabuhi para sa buluhaton sa Ginoo. Kaya nga naman, unsaon ka pagtubag sa Ginoo kung ikaw mismo wala nitubag sa tawag sa Ginoo sa imo ha. Amen? Kung imong rate, kinsa lang ba ang gitubag dayon sa Ginoo dinhi? Kato lang nagtinunay sa pagbuhat sa kabuton sa Ginoo. Kato lang nagsunod nga unsay mga aktibidad, unsay mga buluhaton sa Ginoo dinhi sa atong balay ang puhanan. Kato lang ang gitubag pakaron sa Ginoo. Himoon man to na igsoon. Di lang takutog musulti magtinunay ta sa itong pagpamuhat. Magtinunay ta sa itong pagpangalagad. Mutambong ta sa mga buluhaton para sa kabuton sa Ginoo. Kaya nga naman, walay imposible nga kanang imuhang ipangayo tubagon jud ka sa Ginoo. Amen. Example na lang nato. Ikaw nga ginikanan, ipangayuan ka sa imong anak. Unya naa kay imong anak sige pangayo anak niya. Ug unsay imong isugod nimo tuman? Suguon nimo palit ug unsay imong ipapalit? Dili ka tumanon. Ganahan ba ka mohatag og tubag sa iyong ipangayo? Ganahan ba? Dili ka ganahan ang Ginoo no? So ato yung tumanon kung unsay tawag sa Ginoo, unsay buluhaton sa Ginoo. Aron nga kanang imong gipangayo, walay imposible tubagon jud ka sa Ginoo. Inag bakakon ang pulo sa Ginoo kung di ka tubagon, kung mubuhat na ka kung unsay kabuton sa Ginoo. Kung magmatinud-anon ka sa maghimo sa buluhaton sa Ginoo. Kasagaran man sa tuwa man kastahanon, sino ko pangay sa Ginoo, sino ko apo, kuto na kaapko igsoon. Di ka ni ka mutampo og mga buluhaton. Kuto na kaapko din sa panimalay, hindi ka ni ka bubuhat kung sa kabuton sa Ginoo. Unsa ang pagtubag sa Ginoo sa imo? Nang ibutang na sa imong kagalingon, ikaw sigag sulti sa imong anak mo ni buhatan, isa si pangayo nimo. Nausay buhatan ka pero lagot kay ka, maglagot ka. Pero di ko ka willing nga buhatan ka naglagot magagadi sa mutuman sa imong hanggingon. Inana po lang Ginoo igsoon. Amen ba? Praise God. Pagapot ta, manindog ta, o katong, yan po, katong mga pulong karon. Mag-awit ta, may usul nga awit. Ato yan po nga, usabon sa Ginoo ang atong mga kasing-kasing. Since my heart, O God, pangayon dito sa Ginoo nga usabon yun, atong mga kasing-kasing. Tagaan yung tagkadasig nga mubuhat sa mga buluhaton para sa Ginoo. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Yes, God. Since my heart, oh God, yes, Lord, make it ever true. Since my heart, oh God, yes, Lord, me I'll be like you.
Ginoo nabati nimo Dios sa tanan mo Lord nga mga pulong Ginoo. Salamat Lord nga katong mga mensahe puno gito sa gahom mo Dios. Puno sa imong lihok Lord God. Ginoo sakit man nga pulong mo Dios para kanamo. Bato na magipangayo Lord nga katong mga pulong magapahinumdum ka namo karon na Dios. Nga Lord amo kay Ginoo ma-apply sa mga kinabuhi God. Nga Lord amo kay Ginoo ang mga gamit ang mga tamin o Dios. Mga kahimanan Lord sa gubat ni espirituhanon Lord God. Nga Ginoo amo kay kitong ma-apply Lord ngadto sa mga mahal sa kinabuhi. Mga kasilinganan Lord, mga katawhan na mo isig katawo Dios. Lord, imo nga kami Ginoo mahimo nimo Ginoong mahimo nimo Ginoo nga instrumento Lord nga makatawhan sa palibot maluwas. Nga makatawhan Ginoo nga nagasud-ong kanamo makaila ka nimo Ginoo. Gamita ang mga kinabuhi o Dios. Gamita ang pamilya Lord. Gamita ang mga kanakan o Dios. Na ang tanan nga wala pa nakaila ka nimo Lord. Makaila nga ikaw ang Dios nga tinuod nga magialagaran o God. Lord, ang gitugyan, ug ang gisali ka nimo ang among mga panghuna-huna, mga pangutok Lord, kasing-kasing labaw sa tanan. Nga makabaton ug kasing-kasing nga mosulundon, una-una nga maalamon Lord, nga masabtan ang Ginoo, ang mga mensahe ug amo kay Ginoo ma-apply sa umang kinabuhi Ginoo. Lord, sa mga pulong Ginoo nga amo nabati karon kun ang kini sa gahom, padayon ka Lord nga magapakuyanan kini sa mga kasing-kasing nasakitan man ni Lord God, pero panalangin Ginoo nga among kasing-kasing nga mahupay o nga Lord, makabaton o kasing-kasing nga masulundon. Kasing-kasing Lord, nga matinawanon Ginoo. Nga Lord, nga dili nagayit ni Ginoo manginayang sa pagbiya sa mga mahal sa kinabuhi, pagbiya Lord sa mga panimalay, sa mga buluhaton, sa mga negosyo, trabaho Lord, para mo tuman, muhimo, musunod sa imong kabubuton o Dios. Ginoo mong itugyan nga magisalig kanimo ang tanan, kay wala kami mahimo Lord kung wala ikaw. Kung sa among itugyan nga magisalig ka kanimo ang tanan ug among ipasalamatan ka o Dios sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen ug amen. Praise God, mga imbutag sa